Nakita na ang patayng lawas sa 32 anyos nga inahan nga nakip sa gianod ug nabadla sa flash flood sa Tinubdan Falls dito sa lungsod sa Carmen niadtong Domingo. Unang nabangalan ang lawas sa 7 anyos niyang anak ug ang 17 anyos nga pag-umangkon nga gianod usab. Samtang gikumpirmar sa Pag-asa Visayas nga adunay thunderstorm, warning silang gipagawas ni atong higayuna. Aniya ang report. Pasado alas 9 ng buntag, nahawa sa dagat sa silingang lungsod sa Carmen ang lawas ni Jacel Alastra. Unang nakadawatong report gikan sa mananagat ang mga opisyal sa Katmon nga dunay babaeng nag-utaw-utaw. Giano sa baha si Jacel sa Tinubdan Falls sa barangay Tabili lungsod sa Katmon ug didto na sa kadagatan sa silingang lungsod sa Carmen na ugkat. Suma ni Katmon Councilor Dan Husay nga mismo ang bana ni Alastra ang miila sa lawas ang asawa pinaagi sa gisulob nga singsing. Pero kaning babae nga napalgang patay, kuha na siya. Kaning hubo na ang lawas, na gani bra na lang ang nahabilin. No, na aksyon nagburot, na murag aksyon na gani o decompose ang lawas. Moto nga pag-abot sa daplin, gi-confirm sa bana nga kwanto draw sa iyang singsing nga kwangyot nga maugyot ang iyang asawa. Unang nakaplagan ang lawas sa 7 anyos nga anak nga si Princess kagahapon sa udto. Samtang ang laing miyembro sa pamilya nga si Jod Kent Monterola napalgan usab human gilamoy sa baha nga nakuhaan pa og video ang suway nga pagluwas kaniya. Giulagway sa opisyal nga init ang panahon nga adunay taligsik apan kusog di ay ang uwan sa bukid diin ang kusog nga bulog sa tubig misubay sa sapa ngadto na sa Tinubdan Falls. Sa pagkakaroon gani nagkuan mi ni Mayor nga meeting ni kay ugang sa disaster ugang sa tourism kuno kung say among kuan ani plano muna mag-agad mi ni Mayor sir kay nagpaabot pa man ni. Samtang matud sa Pag-asa nga naka-issue sila og thunderstorm warning sa wa pa mahitabo ang trahedya nga naglakip sa lungsod sa Katmon. If diri sa may incidents na nahitabo kining diri sa may Tinubdan Falls, that is na ay nagsulti na nakasinati mga light rains or nindot ang panahon, pero diri sa taas sa bukid areas diha mas na-concentrated ang bundak na uwan dala kining thunderstorms. Pahimangno ni Engineer Iclarino nga dili gyud mo kumpiyansa sa pagpangaligo sa kasapaan o kaha sa busay sa panahon nga kusog ang uwan aron malikay sa peligro nga mugna sa baha. Padayon lang tang mag-monitor sa ato mga gi-issue na thunderstorm advisories. Actually, makipag-ugnayan pod, makipag-coordinata sa ato mga local government units, sa ato mga local DRR. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.